Ngayong buntag mga igsoon, ako si Biing Bonita, membro sa Ambuing Pulong Community District C. Aduna gabay pag-ampo nga imong gipasahi para sa usa sa atong mga igsoon sa community. Gusto ba nimo iampo ang imong igsoon sa MWG nga dugay na nimong wala nakauban kay kini adunay gihambin nga balatian o nibalhin sa laing lugar o dugay na nga nawala sa ABP community? Karong Oktubre sa atong 38 anniversary, ikaw akong giawhag sa pag-ampo para sa imong igsuon, pinaagi sa pagsulat sa imong mga special prayers or petition nga para kaniya pinaagi sa pagsulat niini sa usa ka papel. Kini nga activity giuluhan kini og Dear God. Manghatag kami og papel para inyong masulat ang inyong mga pag-ampo. Tapukon kini sa among MWG kauban sa EBP Center staff para mahatag nato ang atong mga special nga pag-ampo sa mga tao nga atong gi-mention sa atong mga prayers, para mahibal-an sa atong mga infirm members, mga kauban nga tuwa sa layo, mga dating kauban nga wala na nag-appeal sa EBP community, nga kita padayon nga nag-ampo para kanila. Hinaot kamo mag-participate sa atong Dear God Prayer writing activity.